Kining ikatulo nga adlawon sa atong misa de Gallio, ipaila kita sa lain nga tawo nga nahimong kabayan usab sa kasaysayan sa kaluwasan, ug mao kana si Senyor San Jose, ang bana sa mahal nga Birhen Maria. Nahimo siyang ama-ama, no? Sa atong Ginoong Jesucristo, kay dili man siya mo'y tinuod nga amahan ni Jesus, no? Si Jesus anak man sa Dios nga amahan, ug sama kang Maria si Jose sab nahimong instrumento sa Ginoo, no? Nga mahitabo ang plano sa kaluwasan sa kalibutan, no? Og mga si Jose gipaila ngadto kanato no, sa katawo nga matarong, no? So siya katawo nga matarong, no? So sa mga pamagi kasab nagampo sa atong mga amahan, no? Sa atong mga panimalay, may mo silang maayo nga mga maayo nga mga tao, no? Mamayong amahan ngadto sila mga anak, may mo mga maayong mga bana ngadto sa ilang asawa, no? Og mga San Jose usa ka maayong panagingnan alang kanato sa usa ka tao nga responsable, no? Sa iyang kinabuhi, og wala siya kayo daghang gisulti dinhi sa atong ebanghelyo apan atong makita ang iyang buhat o iyang kinabuhi, no? So mo ito nga si Jose usa ka tawo nga puno sa mga buhat bisan sa iyang kahilom, no? A man of action. Og dini iyang ipakita ang iyang pagkamatarong nga tao sa diha nga nasayod siya nga nagmabdos si Maria pinagi sa paglalang sa Espiritu Santo, no? So di niya gusto nga maulawan si Maria, nga si Maria nang mabdos ug usa ka bata nga dili si Jose maoy amahan, kay si Jose sinayuran naman sa mahal nga Birhen Maria, no? Betrothed. So murag iisip naman sila sa balaod sa Modeo nga kinasal na bisan og dili pa sila minyo, no? Og tungod niini dili lang kay maulawan si Maria tubangan sa mga tao, kundi may mo siyang silutan, no? Sa kamatayon batuon siya ug kay mahulog man siya na napaw, no? O kay nagmabdos man siya sa usa ka bata nga dili si Jose maoy amahan, no? So mga si Jose katawo nga matarong, no? Naglaraw siya sa hilom sa pagigbulag kang Maria. Kung sabot sa mga nagtuon sa Biblia, mga biblical scholar, nga mas dako ang posibilidad usab nga si San Jose siya yung pagkasayod nga si Maria nagmabdos pinaagi sa paglalang sa Espiritu Santo, no? So niya si Jose adunay pagtahod o kahadlok sa Ginoo, no? Kanang mudkay na sayod si Jose nga balaan ang gisabak ni Maria o buhat kini sa Dios. Mga si San Jose mitahod siya, no? Sa unsay gibuhat sa Ginoo ngadto kang Maria. So aduna siya ay pagtahod, aduna siya ay kahadlok, o mao nga naglaraw lang siya nga di na lang kung ilabot kay Ginoo man day na, no? Ang Ginoo man day ay naghimo ni ana. So upan pinagi sa damgo miabot ang mensahe sa Ginoo ngadto kang Jose nga siya mamahimong bana ni Maria, no? Og aron si Jesus si Jesus mangkon nga aduna siya amahan dinhi sa kalibutan, no? Og usab nga maila si Jesus nga gikan sa kaliwat sa mga hari, gikan ni Haring David, Solomon, ban pa mga hari sa daang kasabutan, no?
So sa mga tema ni San Mateo, marianon nga kagikan ni Jesus, nagpasabot nga siya tinuod gayud nga hari, no? Kay bisan na iyang kagikan, bisan na iyang dugo, gikan siya sa laray sa mga hari, no? Mo nga dako ang responsibilidad ni San Jose, no? O iyang gituman ang gisugo kaniya sa atong Ginoo, no? Gipangasawa niya si Maria, apan wala niya hilabti si Maria, so wala pa siya manganak ang bata nganlan ni Jose o Jesus, no? So nga si Jose gipaila kanato usa ka maayong pananginan sa tawo nga matarong, isip usa ka maayong amahan ngadto kang Jesus, isip usa ka maayong abana ngadto kang Maria, no? Sa katawo nga puno sa mga maayong mga buhat diya siya kinabuhi, bisan pa og wala siya daghang mga pulong magisulti, no? So nga si Jose atong ipaila usa ka modelo, no? Sa mga amahan, sa mga bana, no? Og atong gipangayong kita pod maka sunod sa kinabuhi o panagingan ni San Jose, no? Nga itaw sa magkatuman sa kabuton sa Dios diya sa atong kinabuhi, no? Kita makaalagad sa Ginoo sa paagi nga kita gitawag sa Dios, no? So ang plano sa Ginoo natuman na itabo, nagsugod siya diya sa usa ka ihanog simpleng banay sa banay ni Jose ni Maria o sa atong Ginoong Jesucristo, no? So ang kaluwasan misugod siya sa usa ka simple yano nga sinugdanan, magsugod ang kaluwasan diya sa pamilya, no? Ug mao po na ang atong giampo sa atong panahon karon na atong mga pamilya mahimo silang lig-on nga diya magsugod ang kabaguhan, kausaban sa atong kalibutan, sa atong katilingban. Kung maayo ang atong mga pamilya, mga banay panimalay, nan maayo usab ang atong kalibutan, no? Og mga atong ipangayo nga diya sa panimalay kabaton tag maayong relasyon, no? Diya sa banang asawa na maginikanan ngadto sa ilang mga anak. Unta dunay gugma, dunay pag-alagaray, dunay pagsinabtanay, dunay pagpinasayloay sa atong mga pagkulang, mga kalapasan, no? Og mga importante siya kaayo, no? So nga sama kang Jose nga atong kinabuhi dili lang puro mga damgo, dili lang puro silang mga plano sa kinabuhi ato kining gituman, no? Gitagaan og katumanan diya sa atong kinabuhi, kaya usay ba kita maayra ta plano, maayra ta maglaraw pan na dili nato siya mabuhat, no? Kaya may lang ta maguna-una, may lang ta magplano, pero dili ta andam mo trabaho sama kang San Jose o sa ka mamumuo, no? Sa katao nga nagtrabaho, naghago siya, nagpatuloy sa iyang singot sa tibok niyang kinabuhi, isip usa ka panday, no? Og mga di lang tama sige damgo, lang sige hunahuna pan atong buhaton, no? Aron mahatag katumanan og ang atong mga laraw, mga plano sa atong kinabuhi. Paig mo sila tag damgo-damgo, no? Sumita nang manag-uyab, mingon ganing imong uyab nga gidamgo ti ka adlaw gabi, no? So kanay imong uyab wala na ikwenta nga tao, no? Wala na pulos, sige ra nagkatulog, sige ra nagdamgo adlaw gabi, no? So mga wala na siya gibuhat sa iyang kinabuhi, di na siya maayo, no? Nga mahimo nimong bana or mahimo nimong asawa, sige ra nagdamgo-damgo, no? So importante kaayo, no?
Kuha yung sa kong kauban po ng pare, sara ka damgo ang natuman sa akong kinabuhi. Damgo ko nga nakaihi ko. Samtang ako natulog o sa akong pagmata. Nabasa na ang akong habol, ang akong katre. Tinuod gid ay nga nakaihi ko, no? So di lang dito damgo. Tinuod gid ay. Siya mo ra toy damgo nga natuman sa akong kinabuhi, no? So mong igsuon atong kayon sa Ginoong mong grasya, no? Sa may atong mga laraw, ang plano sa kinabuhi, uban sa grasya panalangin sa atong Ginoo, iya kining matagan og katumanan og kalampusan, no? Uban sa grasya, panalangin, bendisyon sa Dios, no? Kita unta mahimong mga maayong mga tao sa makang Senyor San Jose, ang tao nga matarong, mahimong responsable, maayo nga mga bana, responsable ug maayo nga mga amahan ngadto sa mga anak. Hinaut pang ta.